Usa sa nindot ug ikapanghinambog sa Villaba Leyte karon mao ang resort nga gitawag og Sea Breeze Nature Resort. Kini nga resort ginadayo kini sa mga tawo sa mga lakbit nga lungsod nga nagpalibot niini. Gawas sa nindot kini kaliguan, nindot sad ang hangin dinhia tungod sa mga mangrove nga naa nagpalibot niini. Kung cottage lang sa dangatong hisgutan, perting ninduta, kompleto kayo ug nice kay siya pagka-design. Kini nga mga cottages kung view lang sa nga atong hisgutan, ang atbang niini makita nimo ang gitawag og pulang bato ug Dawahon Island. And kung magabihan sad mo, walay problema kay naa dinha ay mga rooms nga ilang giandam, nga ilang paabangan. So wala pa ka bisita dinhia o sa dugay na nga wala ka balik sa Sea Breeze Nature Resort, ipakita nako ang nindot nga mga tan-awon dinhia og nindot nga mga cottages ug kaliguanan. So tara, ubanay ko ninyo kaya akong ipakita sa inyo ha kung unsa ka nindot nga maligo dinhia. Mao ni ang entrance sa Sea Breeze Nature Resort. So inig kung naa ka diri gikan sa highway, mao ni iniglugsong nimo. And mo na lang space diri And by the way, ang Sea Breeze Nature Resort katong nag-start sila ini nga bulan sa March 10. Ang kini dinhi nga area ginahimo ni nila dinhi ang movie marathon, no? And every Saturday evening alas 6:30 na dinhi nakabutang ilahang movie marathon. So kini dinhi nga mga side butangan ni nila katong naiganahan, no? Ang banig ilang butangan og banig din ana diha sa mga muramog nagpiknik sa pamilya. Well, so mao to ang ilahang movie marathon every 6:30 PM mag-start na siya kada Sabado. And mao ni ang itsura sa Sea Breeze Nature Resort. Inigabot na to diri na dinhi ang ilang entrance kini dinhi. And mao ni ang ilahang mga cottages na diha nakabutang. So i-review na lang ninyo. So gikan dinhi mao ni sila ang ilahang tulay nga atong makita. Approximately mga 300 meters makakita na kadto og cottage. Mao ni ilahang mga bag-o. And then kung mga ligo gani mo nga wala mo'y dala nga pagkaon, pwede ra diri mo palit. And inignganhin nimo, inagabot nimo sa entrance. So dinhi makita nato nga puwerteng ninduta, no? Kitaon nga maglatay ka niini nga tulay nga nay mga railing sa kilid nga porma og kahoy pero semento ni siya. And pag abot nimo dinhi naay makita nato nga gibutangan nila og duyan, no? Sa mga magtambay-tambay diri og hapon naa siya duyan diri kananay duyan. So pwede gihapon magpa-picture dinhi So kining una natong makita mo na siya ang gitawag nila og Maharlika nga cottage. Bali natay unom ka Maharlika nga cottage dinhi. And mo ni number 1 pinakauna gyud nga inigtangka nato sa una nga makita nato nga cottage. Mao ni siya. So atong ipakita kung unsa na siya kalapad. Okay, mao ni ang Maharlika. And makita nato diri na siya sugbaanan and na siya mga bangko sad, no? Ay lamisa. So ilatag na ninyo din ang lamisa. And kung mag-abang sad mo og bidyukihan sa diri pwede mag-abang. So mao ni ang iyang hagdanan. Makita nato dayang hagdanan. Pwede ra ta mo na og diha no og mga ligo. Mao na siya. And pwede ta mo latay diha mga to sa unahan. Okay, so inana kanindot dinhi kung maligo ka, especially high tide. Okay, so karon nga tuon nato ang Lakandula. So iningari nato makita sad nato dinhi sa unahan lang ang ilang gitawag og Lakandula. Mao ni siya. Kay ning upat ka buok nga nagdikit-dikit dinhi mao ni ang Lakandula. So ang ilahang charge dinhi kung moabang ta that is 500. So atong kitaon unsa kadako nga space ang naa diri sama gihapon sa bang cottage nga naa siya sugbaanan and nay lamisa tapos naasad siya mga bangko. So mao gihapon nay hagdanan diri and mga ligo na simentado siya. So mura kag naa sa pool.
Ug daghang salamat sa inyong pagtanaw ug sanay mga pangutana, i-message lang ang Seabreeze Nature Resort nga naa diha sa screen nakabutang. Thank you.